ang mga apostoles bisag first hand experience gyud nila ang mga pulong sa Mesiyas nga nagpakatao, galisod gihapon o tugkad mao ang pag-ingon ni Hesus nga nakita na mo sa Amahan kay nakita naman mo nako. Naglibog pagis Filipe na kaingon siya nga ipakita lang namo ang Amahan Lord kay aron igo na na namo nya si Hesus iyang gigamit ang maong kakulangan sa pagtugkad pinaagi sa pagpasabot. Gibalik na pud niya nga giingnan na bitaw ta mo nga ako ug ang Amahan usara. So kining maong panudlo ni Kristo mga igsuon nga gidawat sa mga apostoles paghimog yung hingkod sa ilang pagsabot, ang ilan ang gibuhat sunod mao ang pagbuhat sa mga gibuhat or gisugo ni Hesus. Munang naingon si Hesus diri nga ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat. Kamo ni tuo mo ni Hesus na Ginoo siya. Niya nagbuhat mo siyang gibuhat. Mao na muna'y problema na to. Kusog kita mingon tuo ko pero dili ta magbuhat sa iyang gibuhat. Nganong nagpakatao man si Hesus aron iyang ipakita nato unsay buluhaton sa usa ka tawo aron muhaom sa kabubutos Ginoo. Ni ang tanan nga gibuhat ni Hesus mabuhat gid nato. Tanan matud pagani niya dire sobra pagani ang inyong mabuhat kay tulo ra gud siya ka tuig nga nagsigi og public ministry niya kita mga but man tagtagpila ka tuig. Ako lang karon 18 nagugukatuig hapit sa akong pagkapari. Sa pagkapari lang na, wapay labot ang pagkaseminarista na siyam katuig. So pila naman? Pila naman na katuig? Oh, 27. O niya, wapay may labot ang katong akong ka-active sa simbahan, isip Legion of Mary, Gikas Choir, ng mga napu sa to katuig. Pila naman ko katuig na sigig buhat, unta? 37. Labaw na mo din yung mga tiwasunon o gnaw. Purti ng lugaya ninyo eh. Labaw pa itong mabuhat. Pero ang pangutana, niining gidugayuna na ako nga 37 katuig, sukad mipakita ko sa akong pagtuos Ginoo, nabuhat baka nako ang gustos Ginoo na ipabuhat. Basig naglabi ang atong pagbuhat sa atong gusto kaysa gustos Ginoo. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo miangkon nga ang Ginoo mipakita nila. Nga mipakita sad ngadto niya katapusan bisan kuno dili siya takos pakitaan sa Ginoo. Unsa may gitestimonya niini ni San Pablo nga sila mga saksi sa pagkatao sa Ginoo, sa iyang pagkamatay ug sa iyang pagkabanhaw. Kini maoy package sa atong mensahe nga mutuo ta nga ang Ginoo na tao, ang Ginoo namatay, ang Ginoo nabanhaw. Di ba mao man dai na atong itubag sa misteryo sa pagtuo no? And kini ang misteryo sa pagtuo sa ato sa Cebuano sa itong paborito kay itubag. Kuwangan din nagjutay eh. Buta nga si Kristo na tao. Si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mubalik. Ani, upato na lang siguro na nato. Buta nga, orang masa na ikitudlo, kana na lang. Pero ang package yun, nga mutuo kita nga na tao si Kristo, na matay si Kristo, kana pa lang na ang duha, wana, igo na ta. Kinsa dinhi ang didiritso lagawa sa kalibutan nga wa gyud mahigwa gipanganak sa usa ka inahan ta sa kamot. Oh, di gipanganak. Oh, si Kristo na asa siya birthday, kita na birthday. Nya kinsa dinhi ang moingon dili ko mamatay ta sa kamot. Aron mamatay dayon ka. Awasad. Usong ang
konsenta nga pulos ta mamatay. Kinsa dinhi ang motuo nga mabanhaw ta ighumag kamatay. Ta sa kamo? Kanang mabanhaw ta ba? Nganong di mantanan? Di mo motuo? Humaw na ni siya ang misyon. Kanang dili motuo nga mabanhaw ta sama ni Kristo, mao nay gusto ni Kristo nga ipatinaw pa ang atong pagtuo. Ug daghan kay ta anak, daghan kaayo ang galisod pagtuo nga mabanhaw ta. Mao bitaw nga usahay murag ang atong kabalaka ug ang atong paningkamot nakasintro ra gyud niining maong kinabuhi. Murabag inig-abot na inig-kamatay, kanang tayong enjoy life while you are still alive. Enjoy life. Uy, sayop na oy. Ang saan mo tayo sakto? Kaya naman, enjoy life while you are still here. Kaya inig-kamatay, mawa na kununing tanan. Ang saan mo tayo sakto isulti kung mutuo tas Ginoo. Live a good Christian life so that you can enjoy true life. Pagpuyo subay sa Kristohanong kinabuhi aron makapahimulos ka sa way katapusang kinabuhi. Namo na gito'y tinuod na kinabuhi. Kay kung mag-enjoy taan yung kinabuhi ah, dunay possibility nga di nataka-enjoy at tungway katapusan nga kinabuhi. Adto nata sa way katapusan nga kamatayon. Mauna ang mga apostoles, unsa may nahitabo, o ang mga santos, nagpuyo sila sa kinabuhi nga Kristohanon. Unsa man kinabuhi ah, pag-antos. Pag-antos, muning puwan ng atong gisulob, apostoles, nga naman, gipang-martir ni sila, gipang-patay. Kamo, sugot mo mamartir? Dili? Uy, kaluoy. Yan, maingon saan muna ako, ikaw pa dyan, sugot ka. Sabi siya akong tubag. Sa inyong pamina, kung siya ako itubag. Pariha rata. Mungingon dahil na mga ang Ginoo. Uy, kaluoy. Muna, pag-ingon sa Ginoo, kita man ka nako, kita man mo nako, niya gitestimonian ni San Pablo, nga gisakit siya, gipatay. Sunda na. Muna si San Pablo, lipay kay siya sa dihang giskidula na siyang patyon, lipay kay San Pablo. Nagmaya gin siya. Niingon pagod siya. Niabot na giyod ko sa finish line. Lipay kay ko, kay hapit na nako, makabot ang purong-purong sa kadaugan. Eh, giskidula naman siya, kanusa siya, putlas siyang liog. Si San Lorenzo Ruiz, kinituon na magit siya nga ang kasakit o kamatayon para ni Kristo. Kung atong ididikit ni Kristo, mausay tuburan sa tinuod nga kinabuhi, bisag na siya asawa, bisag na siya mga anak, nga batanon pasad kaayo ang iyang asawa, batanon pa iya, bata pa iya mga anak. Niingon yun si San Lorenzo Ruiz, bisag tagaan pa kong usa kalibo kat kinabuhi, balik-baliko na kong halad nga malipayon ni ining paagiha. Kanan, ninduta, no? O ang tinuod yun nga pag-enjoy sa kinabuhi, mga igsoon, kanang mahigugma na tang muantos sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Praktisan na dito sa inyong balay, kay tua dito ang daghang pag-antos. Kamong mga asawa, siguro mangyog kong nag-antos mo ron sa inyong bana, di tingali pirmi, pero naagi panahon. No? Kinsa din hing asawahan na wag yun kasuway na nahiubos sa iyang bana. Taas ang kamot. Awa, di ba sakto? Labaw na ng mga bana, dugay na kayo mong gantos sa nang inyong asawa. Giagwanta na lang na ninyo.
Abi kinsang anong banaha diri nga wa gyud makasuway nga nahiubos or murag wa nay gana gyud nga mo duol siyang asawa itaas ko nang kamot bay kanang dara wa gyud pulos kita gamahay-mahay ang pagkapari na kadaghan sa ning panahon oi nga magantos ana bang naagi ang tusunon ako lang oh hapit kada adlaw naagi ang tusunon. Unya kini og dita kasabot nganong naman ang pagantos nga bisag nagtinarong nako magantos mangyapon bisag gihatag na nako ang tanan aning tawhana inig sumbalik bati man lang gyapon ang iyang batasan nga rinako di man lang gyapon ko niya hatagan unsay ako untang gi-expect diha niya gihatag naman ta nako ang tanan di ba ana man tanaw oy ang meaning day ana tungod kay gustos Ginoo nga muambit ta sa iyang pag-antos o sa iyang kinabuhi. Magbuhat ta ba sa iyang gibuhat? Kaya nga naman, ang Ginoo gihatag na gid niya ang tanan nato. Hasta gud ang iyang bugtong anak, gihatag na gid niya nato. Wa lang gyapon ta magtinarong sa atong kinabuhi ngadto niya. Musupak lang gyapon. Kada adlaw 24/7 gihatag sa Ginoo ang iyang mga grasya sa maning hangin kaning atong body system tanan gyud hatag pero kita grabe gyud kay kamasinupakon eh kana imong tupad pamutan ako ro na ina kapila na ka nakasupak sa Ginoo pamutan na imong tupad ba ina kapila na ka nakasupak sa Ginoo. Ah, karon gani, grabe na gid kay itong pagsupak ato pang gi-impose ang abortion, mga artificial contraceptives, mga ligation, vasectomy. Ang ato ra bang gibuhatan ani mga hinimo na sa Ginoo, kita mo ay magunay-unay og guba kana sa lawas pa lang na nato. Adi na lang na nakubaliko ng color-colors buhok ko kay ginagmay ra man na siya. Pero ambot ka, di ba ka napagsupak yapon, pangiskis-kiskis anang kilay. Karon gipag-usab na sa nato ang mga genders. Usbo na nato, aron doon na same-sex union. Doon na sexual union sa managparihara o genital organs. Kita yung nag-usab, ana, niya ang Ginoo, sige lang yapong hatag o grasya ni ining mga tawhana. Tungod kay ang Ginoo hatag tanan supakon gyapon nato tungod kay dinis kalibutan nga igsuon sa ako yung realization base sa mga kinabuhi sa mga apostoles ang magantos maoy tinuod nga malipayon ang tao nga moantos aron pagpuyo sa kamatuoran maoy tinuod nga malipayon kana bang kung asawa ka nya gusto jud kang mopuyo sa imong pagkaasawa bisag kulatahon pa kas imong bana ang samay matag kulata niya nimo mahimo na nimong kalipay oh adi mong to testing ay gyung atras pakulata gyud kamong mga ginikanan testingin aninyo kung supak-supak ko na mo sa inyong mga anak, di na paminaon ang inyong gipangsulti. Unya, mubarog yun mo sa inyong pagkaginikanan na inyo ginang atimanon, inyo ginang alimahan ang inyong mga anak. Malipayon kay mo magtanaw nila ng mga tapulan kayo. Di na mo magyaw-yaw. Tapulan na, di na. Magsige na mo gigon, kining mga anak ka, maugid ni ang akong tuburan sa pagsunod sa pag-antos ni Kristo. Makabuhat yung mga buhat ni Kristo. O, di ba? Kanindot, anak, mahibuong ko na inyong mga anak. O, naman ni magyaw-yaw. Ambot ka ako. Ako baka nang i-apply aning mga sakristan. O, kanina akong mga... Ako nabitaning sugda niya. Kaya nga ako din yung mga kaoban mo magkakitag liyon o makita na ko nila. Ako na ning osbo ng akong una-una. Kining mga kauban ako din hi, nga di gyud kayo mutuman sa atong gikasabutan. Ah, mauna ni sila ang nakapaliwat na ako ni Kristo. O, di ba? Ngayon, dahil ko, pag-antos pa more. Ano?
supak pamor. Testing ini nyo. O na, si Kristo, ingon siya makabuhat pamuglabaw ani. Sabot, mas taas pang panahon na makaantos mo. Mas taas ang panahon na kamo makapakita na lami din yung pag-antos kay bauni ang dalan padulong sa langit. O pinaagi ni ining maong mga pag-antos nato dinis kalibutan sa pagsunod sa Ginoo, daghang mga tao magdaig sa amahan. Ang pag-antos ni Bishop Chupilo Kamumot nakapadaig nato sa Ginoo. Ang pag-antos nila ni Mother Teresa, nilang St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, o anong mga santos nga itong nailhan, ang ilang mga pag-antos nakapahimo natong nagdibusyon ngadtos Ginoo. Kamo, ako, naasaghatay ikapakita sa mga tao karon sa modern world na kamautang mo antos, aron mo daig sa silas Ginoo, kamautang mo antos, aron hunongo na ning bisyo, inom, sugal, pamabay, panglaki, panghomosexuality, muantos ta. Sabi tayo niingon ako, nga nibiya na siya siyang pagka homosexual, iyang pagrampa sa una sa iyang lalaki siya, bao niya magbinabay. Naana gisay katipon-tipon, ana niya iyag yung gibiyaan, purti niyang hilak. Hangtod karon ma-attract pa siya og lalaki, pero iyang yung gitpugnan o iyan ang gididicate sa simbahan ng iyang kinabuhi. Magtanaw ko niya nga naningkamot o gingunani, nakaanasag ko, ako sa akong pagkapari, naabiasag ko'y antusunon ang pagpuyo sa akong celibate life. Kanabang di ko magpadala sa akong gana sa babay. Nindot biya kayo ng babay para sa laki. Di ba? Oh, ako laki ko po. Oh, ako na i-declare, laki kong tinuod. Niya, kanang magpuyo ka nga si Libet. Niya, naidaghang mag-text ni Mug, I love you. Ay, patay tayo. Antusunon, yun. Pero nakaingon sa ko, nakahatag ni siyang inspiration ako. Salamat, Lord, na-inspired ko. Di ba kamong mga bana, ma-inspired sa mga kinanglan migin mo mo anhagis niyong asawa, di gin mo magluib. Hasta sa mga asawa, di mo magluib sa inyong bana, pero ma-attract ba yung mausahay sa laing mga, ang babae, ang sana, ang asawa, ma-attract ba yung mausahay sa laing mga laki, no? Maka-wishboard mo ba? Sana, ingon ani akong bana, lami ang hiluan ni Panuay, yung ano, kanina lang unta akong nabana mo, anak ka ba? Pero, ang tusono na anani mo, ang mga bana, sad, makahatanaw sa kanang imong silingan, diya nga, kuan sa gayo, ningka inani tagbatasan akong asawa, no? Ano ba? Igtanaw ni Jesus, ka o giro ni batasan ni animal. Ano? Nya, kuan, ayaw, antusa na lang gina. O diha kadapita, makaingon, nakasunod ka sa Ginoo. O ang mga tao nga nagtanaw ni mo, ana, mudaig sa amahan, sa atong Diyos nung amahan, tungod ni mo. Ay, nana, sige, nindog na ta, mga